matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes karon pitsa 23 ning buwan sa Pebrero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, LGU og Integrated Institute of Electrical Engineers mo inspeksyon sa electrical connection sa Mahayahay. Tanang apektado sa bagyo nga totally damage o partially damage ang balay makabenepisyo sa emergency cash transfer. Sa kauluhan, Comelec natapos na ang pag-imprinta sa kapin 250,000 ka mga baluta alang sa special election sa Antipolo. ICC wala giaprobahan ang personal nga pagbisita kang Duterte. PNP pahugtan ang kampanya batok sa pagpamaligya og smuggled nga mga sigarilyo sa sari-sari store. Sa gawa sa nasod, duha ka bata na palgang patay sulod sa freezer. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong opisyal sa Pakistan na rescue gikan sa mga kamot sa kidnapper. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sugda na karong adlaw Lunes, Pebrero 23 Pebrero 23 sa Iligan Light and Power Incorporated ILPI, Integrated Institute of Electrical Engineers ug Office of the City Building Official ang pag-inspeksyon, paglimpyo ug pag-certify nga luwas na ayuhon ang electrical connection sa mga panimalay sa Barangay Mahayahay. Sumala pa ni Engineer Junicio Tano, ang maintenance sa manager sa ILPI, ang Team Liwanag Project sa Integrated Institute of Electrical Engineers nga gihimo aron masiguro nga walay peligro sa sunog o disgrasya sa kuryente sa higayon nga i-energize na pagbalik sa Iligan Light ang maong mga lugar aron mapadali ang serbisyo. Ang mga apektadong residente giawhag sa pagsunod niining mga lakang. Una, pakig-coordinate sa barangay. Ang mga residente kinahanglan nga makig-alayon sa ilang barangay council tungod kay sila ang mo-identify sa mga balay nga nanginahanglan og dinalian nga inspeksyon. Ikaduha, inspeksyon og paglimpyo. Ang team sa Integrated Institute of Electrical Engineers o OBO mao'y motsik sa electrical condition sa balay. Ikatulo, paghatag og sertifikasyon. Human sa paglimpyo og kon mapamatud-an nga luwas na ang linya, hatagan ang tagbalay og sertifikasyon o note nga naglangkob sa ilang account number, ngalan og address. Ikaapat, pagbalik sa kuryente, kini nga dokumento mao'y isumiti sa ILPI isip basyanan nga pwede na nilang balikan og i-energize ang mga panimalay. Sa karon, nakabalik na ang supply sa kuryente sa mga lugar sa Lumbatin, Dulat, Agono og Santa Lucia. So kaniadtong miaging Miyerkules base sa pinakaulahing report gikan sa 78,700 ka mga rehistrado mga customer. Adunay 77,203 ang na-energize pagbalik samtang nagpabilin. Ang 1,497 ka mga customer ang wala pa na-energize og kinahanglan niini anaa sa Mahayahay area nga paningkamutan karon nga maserbisyuhan. Gipangayo kon gihangyo ang koordinasyon sa tanan alang sa usa ka hapsay og luwas nga pagpabalik sa kuryente sa syudad.
Giklaro ni Evelyn Madrio, head sa City Social Welfare and Development Office, nga ang tanan nga totally o partially damaged nga balay tungod sa bagyong Basyang ang makadawat og emergency cash transfer gikan sa Department of Social Welfare and Development DSWD. Sa datos sa CSWD adunay 8,115 ka mga partially damaged o 1,390 ka mga totally damaged nga mga panimalay gikan sa 38 ka apektadong barangay sa Iligan. Ang nakadawat og cash assistance nauna nang gibutyag ni Madrio nga sugdan sa DSWD sa Pebrero 26 ning tuiga ang pagpanghatag og cash assistance ngadto sa mga pinakaapektadong barangay sa syudad og mosunod na dayon ini ang uban pang apektadong barangay. Dugang panimadrio nga anaa lang sa 1,000 ka mga benepisaryo matag adlaw ang kaya nga ikiter sa DSWD sa pagtunol sa maong financial assistance. Awag niya sa publiko nga hulaton ang schedule sa ilang barangay. Ipahibalo usab sa CSWD ngadto sa mga opisyales sa barangay kung kanusa ang schedule sa pagpanghatag sa ECT. Nagpadangat sa ilaang dakong pasalamat ang mga Iliganon sa pagbisita ni Senador Jinggoy Estrada kagahapon adlaw Pebrero 22. Din iya ang gipanguluhan ang pag-apod-apod sa relief assistance sa mga pamilyang naapektuhan sa baha dala sa bagyong Basyang. Among pagbisita agig paningkamot ni Mayor Frederick Siao nga nagtinguha nga makita gayod sa mga opisyal sa kauluhan ang tinuod nga kahimtang sa syudad human sa kalamidad. Tumong niini nga hatagan o hustong pagtagad o dugang suporta ang Iligan aron nga mas paspas ang pagbangon sa komunidad. Sumalap pa ni Senador Estrada nga dali nilang gipaandam ang tabang alang sa mga Iliganon dihang ilang nasayran nga daghang pamilya ang naapektuhan. Gipangapod-apod nila ang mga bugas o groceries. Nagpadayon ang lokal nga pangagamanan sa pagpalig-on sa koordinasyon uban sa nasyonal nga ahensya aron masiguro nga ang tabang makaabot sa tanang apektadong pamilya. O karon sa balita sa kauluhan, natapos na sa Commission on Elections COMELEC ang pag-imprinta sa mga opisyal nga baluta alang sa nakatakdang special election sa Marso 14 sa ikaduhang distrito sa Antipolo City. Gibana-banang kinatibuk ang 252,793 ka mga baluta ang naimprinta sa komisyon. Gihimo ang pag-imprinta sa National Printing Office sa Diliman, Quezon City. Nagsugod ang test printing alas 8 sa buntag. Gisugdan kini nga opisyal nga pag-imprinta sa mga baluta sa og accountable forms banda alas 9 sa buntag. Nahauna nang gisulti sa full body nga target niini nga matapos ang produksyon sulod lamang sa usa ka adlaw aron masiguro nga sayo ang distribution sa mga election materials. Ang special election ang gikatakda aron hulipan ang nabakanting pwesto sa ikaduhang distrito sa Antipolo human sa pagpanaw ni Representative Romeo Acop. Gibana-banang mula pa sa 6 milyones pesos ang gastos sa pag-imprinta sa mga baluta alang sa special polls. Sumala pa sa naunang projection sa COMELEC ang campaign period alang sa special election mulungtad hangtod sa Marso 12. Wala gi-aprobahan sa International Criminal Court ang personal nga pagbisita kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte samtang ipaygayon ang upat ka adlaw nga pre-trial confirmation of charges hearing batok sa kanhi Presidente. Sumala pa sa pamilya ni Duterte, bugtong tawag lamang sa telepono ang gitugutan sa ICC samtang kumpirmado usab nga unom ka abogado ang mutambong sa pagdungog aron masiguro nga mapresentar og maayo si Duterte sa mga abogadong Pilipino. Gilangkoban kini nila ni Attorney Salvador Medaldia, Attorney Martin Delgrad III, Attorney Silvestre Bilio III, Attorney Alfredo Lim Jr., Attorney Cesar Dulay ug Attorney Salvador Panilo. Kalabot niini gipasalamatan sa pamilya Duterte ang legal team sa kanhi Presidente sa ilang padayon nga serbisyo hasta na usab sa mga Filipino community sa Dahig nga misuporta og nagmalasakit kang Duterte. Samtang ipigayon ang confirmation of charges hearing sugod Pebrero 23 kung karong adlaw hangtod sa 27. Base sa website sa ICC, magsugod kini alas 10 sa buntag hangtod sa alas 3 hapon sa Dahig
og alas 5 sa hapon hangtod sa alas 10 sa gabi usab sa oras sa Pilipinas. Nanawagan si Senador Sherwin Gatchalian sa mga local government units nga pahugtan pa ang mga lakang sa fire prevention samtang nagsingabot na ang ting-init kung kanusa mas mitaas ang kapeligro sa sunog. Ang panawagan sa senador human sa grabing sunog nga miulbo sa barangay Lamyon, Bungaw, Tawi-Tawi niadtong Pebrero 3 sumala pa sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Paspas nga mikuyanap ang kalayo hinungdan sa mga dali ra kaayo masunog nga mga materyales ug kusog nga hangin nga nagdasok sa komunidad sa baybayon. Giban na ba ng 1,404 ka mga pamilya ang nawad-an og panimalay gumikan sa nasyong insidente. Mokabat nga to sa 17.5 milyones pesos ang kadaot sa pribadong mga kabtangan samtang mokabat usab sa 18 milyones pesos ang kadaot sa mga pampublikong infrastruktura. Gilakbitan usab ni Gatchalian nga daghan sa mga insidente sa sunog ang mamahimong malikayan o kasagarang hinungdan mao ang overload electrical circuits o illegal nga koneksyon sa kuryente. Giawag niya ang mas hugot nga pagpatuman batok sa mga unauthorized electrical hookup o ang hustong paghupot o pag-stocks o daghang mga liquefied petroleum aron malikayan ang kadelikado sa sunog. Gihangyo usab niya ang mga LGU nga pahugtan ang information campaign o magpahigayon og community-based fire drills ilabi na sa mga lugar nga dikit-dikit ang mga panimalay. Pahugtan sa Philippine National Police ang information drive batok sa pagpamaligya og smuggled og illegal nga sigarilyo sa mga sari-sari stores sa tibok nasod. Gitahasan ni PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr. ang tanang hipis sa kapulisan nga makigtambayayong sa mga lokal og opisyal sa barangay aron mapakusgan ang kampanya sa pagpakuyanap og impormasyon human sa mga taho nga mikuyanap na ang pagpamaligya sa smuggled cigarettes sa gagmay nga mga tindahan. Sumala pa kang Nartates kinahanglan nga masabtan sa mga tag-iya sa gagmay nga mga tindahan nga nahimong kabahin sila sa supply network o mga sindikato kung muuyon silang magbaligya sa mga naasong produkto. Kauban sa information drive ang pagtumbok sa mga brand sa smuggled o illegal nga sigarilyo aron nga mamahimong giya sa mga tindero o namaligya. Nahinumduman nga una nang nagpasidaan si Interior Secretary John Vic Remulla nga magpaigayon ang mga otoridad o mga raid sa mga pampublikong merkado o gagmay nga mga retailer isip kabahin sa kampanya batok sa illegal nga sigarilyo. Kalabot dinhi gihatagan og usa ka semanang lugway ang mga namaligya aron undangon ang distribusyon og mahurot ang ilahang mga gipamaligya sa dili pa sugdan ang mas gipahugtan nga operasyon. Samtang nanawagan usab ang PNP sa publiko labaw na sa mga gagmay nga mga tindahan nga makigtambayayong o gilayong isumbong sa mga otoridad ang unsa mang impormasyon mahitungod sa pagpamaligya sa mga smuggled nga sigarilyo sa ilang lugar. O karon sa balita sa gawas sa nasod, napalgan sa kapulisan sa nasod sa France ang duha ka bata nga namatay samtang anaa kini sa freezer. Ang naasoing bata nasapnan kon nasapnan human nga nanawag ang tag-iya sa panimalay nga adunay mga batang patay sulod sa iyang freezer. Tungod dinhi nadakpan sa kapulisan ang inahan sa mga bata nga aduna pay 7 ka buhing anak sa duha ka mga relasyon. Kini nga panghitabo sa France na hitabong adunay ingon ani sa kaso sulod sa 20 ka tuig. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon, na-rescue ang usa ka Kristohanong opisyal sa Balochistan nasod sa Pakistan. Human nga kini gikidnap sa armadong grupo. Katuyuan sa nasyong pagkidnap kaniya mao ang pagpaundang sa mga Kristohanong opisyal nga sama kaniya nga magpadayon og serbisyo. Apan kauban ang lain pang opisyal og naluwas human nga napakyas ang plano sa armadong grupo. Tungod dinhi nagpasalamat siya sa Ginoo, sa Pakistan Army og Frontier Corps sa paspas nga pagrescue ngadto kaniya.
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, walay low pressure area, walay bagyo nga nasigpatan ang pag-asa. Bugtong shear line ang makaapektar sa eastern sections o southern Luzon sa Visayas. Northeast monsoon usab ang makaapektar sa ubang bahin sa Pilipinas ug Easterles. Ang Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Mindanao, ubang bahin sa Eastern Visayas, Quezon, ubang bahin sa Bicol Region, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ang makasinati og madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan kini epekto sa shear line, Easterles ug Northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 20 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 6:16 ug musahop unya sa alas 6:03 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya. Nonibi, magpasalamat ug moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.